guys, welcome to my channel. Just keep on watching and please don't forget to subscribe. Ang iyong kapit. Ito may hindi ko na nagkuha na kay Baji ko pa. Saka ano ko nun eh. Ito na nanay ko yun. Nanay mo naman. Nanay na, may hawan lagi eh. Yeah. Wala na yun. Ano sana nimo? Naon ba? I-open mo ang kuha niya oh. Wow. Mama yung kawal. Wala ko na mama. Gusto mo kaon ka? Tabaw na mo ha? Ano eh? Makaon eh pa? Oh. Ano? Hindi ka niya, mag-open ka ka. Yeah, kumain.